Walay relihiyon makaluwas kinsa may motuod ni walay relihiyon makaluwas isa daw. Wala bisag isa. Kung nagtotoo ko na apil ako sayo man kanila. Di basta-basta pero sayo man kanila. Dilaliman ka, naman. Ako maningkag akong tingkoy. Ako i-share din ninyo. Kay pasig pag maabot ang panahon, maningkag ko inyong tingkoy. Makabalo lang mo sa mga bersikulo. Kaning pulong nga nag-ingon, walay relihiyon makaluwas kinsa may motuod ni walay relihiyon makaluwas isa daw. Wala gyud masig hadlok lang mo. Ako ra magbinig-isa sa kong gamot. Ako ra motuod walay relihiyon makaluwas. Sa unang panahon motuod ko pero karon dili na. Kaya nga naman. Ganyan naman kag walay relihiyon makaluwas. Wala bisag isa. Kung nagtutuo ko na apil ako Di ba? Muna yung atong bantayan mga igsoon. So, sige na magana ko ni ato gini siya i-share gina ko balik-balik kay arong atong masabtan ang kasulatan. Kanang pag-ingon nato walay relihiyon makaluwas. Wala gina isa-isa. Apil is gasulti. Na ako'y na kaning na sharing ng igsoon. Kaya lagi, makadungo ko na marag maningkag akong tingkoy. Muna mangutana din ko. Karoon kay pastor na. Niko, Brad, mutuo na kag walay relihiyon makaluwas. Isawa pag yung relihiyon makaluwas, kay maluwas na pinagis atong pagtuo. Wa ko mangutana sa pagtuo. Ako gipangutana, wala ba yung relihiyon makaluwas? Imo ba nagituuhan? Aw. Aw sa ato pa. Ang imong relihiyon dili makaluwas. Ano na galisod ang tubag kay iyahan ang relihiyon. O bisa imo Ingnon ka nato ron ka walay relihiyon makaluwas. Sa ato pa ang imong relihiyon di na makaluwas. Maglisod ka tubag. Kinaliman kag nituo na kag okay ka maluwas asa man ka paingon. Impierno, okay ka makaluwas makaunsa man ka. Impierno. Wala pa ko nadunggan, baka purgatorio daw. Bintaha. Kaning purgatorio. So bintaha. No? Bintaha. Sila magpukira. Sa ako lang kabahin magpukira nito purgatorio. Mutuo ba ito purgatorio? Ayman. Palaban ko mong senyor, kabasig maingon kong mutuo ang purgatorio asa mabasa maingon ang senyor. Maingon ako makaubanan. Reba asa man ang mabasa. So ay mabasa. So ako di na lang ko, no? So okay ra sa kung alang wahin. Mauna nga maniguro ta. Kaya nga naman, kung atong tuhag walay relihiyon makaluwas, kung atong basihan ang Biblia mga igsoon. Sa unang panahon, sa panahon ni Noe, sa unang panahon, gipaagi og arta karon Dios sa ato pamaagi sa Dios aron ang taong maluwas. Kinahanglan mo sulod ta sa relihiyon, sa church, the body of Christ, aron makabatong tagkaluwasan kay dinhi sa Mateo 16:18 mo ni ang ato ang pundasyon sa ato ang tema sa iglesia. Nag-ingon din ang Ginoong Kristo. O sultihan ikaw nga ikaw mo si Pedro sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko akong iglesia. Kabisan ng gahom sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Moingon ang upan walay relihiyon makaluwas brad kay ang Ginoo wala magtukod og relihiyon. Ingon ang tao. Unsay kaingon sa Ginoo? Pagatukuron ko ang akong iglesia. Kinsa may tuuhan nato? Ang tao ang Ginoo. Ang Ginoo nagtukod siya og iglesia, nagtukod siya og relihiyon sumala sa Mateo 16:18. Maoy wala kang masabti sa uban. Wala kang masabti sa kadaghanan nga naman. Usa may giingon din sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16.
atong tukaran kung sa ang relihiyon. O dili malalis na dako gayon ang tinago sa akong tinuuhan o relihiyon. Ang Diyos nadayag diha sa lawas dahil matud-an na matarong diha sa Espiritu nakita sa mga manulunda diwali sa taliwala sa kanasuran gituuhan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa himaya kinsa siya. Ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga diin gikan sa langit nagpakatao nakita siya ingon sa tao. Ang Diyos nadayag sa tao. So muna itong pagtuo ni Jesus Christ. Pagtuo ang relihiyon. Diba masabti? Unsay meaning sa religion, igsoon. Kuhaon na to ang sa dictionary ang iyang point yun nga meaning. Faith in God. Maulang meaning sa religion. Faith in God. Pagtuo na to sa Diyos. Ngunit kagita maluwas sa relihiyon, maluwas na sa itong pagtuo. Sa may diferensya sa pagtuo sa relihiyon, sa gituuhan sa tanan. Ang gituuhan sa usa o gituuhan ako, mao'y atong gituuhan sa tanan. Muna siya ang religion. Muna siya ang atong tinuuhan. Faith in God and worship in God. Mauna ang religion. Mauna ang relihiyon ang meaning. So, wala siya magkasumpaki. Wala sila magkontradict sa unang Timoteo Kapitulo 3:16 nga diin ang tinago sa atong relihiyon mao ang pagtuo nato sa Dios. Kunik nag-refer siya sa matawag nato referensya ang dictionary kay nag-refer man siya sa Bible. Nga giingon sa Bible ang atong gituuhan nga Dios nga mao si Kristo ug ang dictionary nag-ingon nga ang pagtuo nato sa Dios so wala sila kasumpaki. Wala siya mag-contradict. So, doon na siya connection. Coincide siya. Mauna siya ang religion. O ang iglesia. Iglesia lawas ni Kristo nga atong giusahan. Pero daghan mo ingon, Brad, o sa mga ginagalan sa relihiyon. Kaya ang giingon diha sa Mateo 16:18, sultihan ko ikaw mo si Pedro, sa ibabaw na ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, wapan siya ngalan. Diba? Nag-ingon siya, Paba, tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron pa lang, wapan na tukod. Sila wapan man na tukod, Brad. Pero pag musulti ang Ginoo, Tinoo dili. Tinuon, pag ingon nagpaga tukuron, tukod yun na, dili na sa mapakyas. Kung sa may pruiba, ilista. Juan, Kapitulo 2, versikulo 19. Kung sa'y ingon niya din. O si Jesus mitubag kanila, gupa ninyo kining templo, o patindugol ko kini sulod sa tulog adlaw. Karong kay dito man sa sulod sa sinaguga mga igsoon, sulod sa dakong templo sa Jerusalem. Gitubag sa mga Hudiyo, kining templo ha gitukod sulod sa kapatan og unong 46 katuig gitukod ni. Unya imo lang ning ipagubaog imong patindugon sulod sa tulog adlaw. Kung siya'y gitubag sa Ginoo. Apan ang templo nga iyang gipasabot, mao iyang kaugalingong lawas. Klaro kayo. Ang templo sa mga templo. Simbahan. Iglesia. Kung sa iyang gitudlo, gubanin ng kining templo. Lawas ni Kristo. Muna iglesia lawas ni Kristo, gubanin ng iglesia lawas ni Kristo. Patindugon ko kinisulod sa tulog adlaw. Natukod na wa pa. Natukod na gipagguba na magani niya. Tukod na kung sa mga pruweba mga igsoon na natukod na.
Dinhi ka gitawag ani nga iglesia. Colossus 3:15. Gitawag ta dinhi, no? Sige ingon. O pahariya ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing sa maong kalinaw kamo sapagkat tinuod kita nagtawag diha sa maurang sa kalawas o magpasalamaton. Kasi nagtawag na to. Ang Diyos na mahiusa ta dinhi. Dayon ang siya atong buhaton. Kay nahiusap ta sa lawas ni Kristo nga iyang gisaalan nga luwason. Kung siya atong buhaton. Moingon bata sa uban nga, yes! Nasakop ko sa lawas ni Kristo, luwas na ko dinhi. Kana sila mga masakop, di na maluwas. Sipiyat na, brother. Ang giingon sa Ginoo nga gitawag na dinhi aron mahiusa, magmapasalamaton ka. So pasalamat ta sa Ginoo nga nahiusa ta dinhi. Dili nato punan, no? Di nato punan nga kung dili na sila mahiusa dinhi. Di na sila maluwas. Kaya nga naman, ma-charge ta igsoon diha sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 1. Ayaw pagpanghukom sa uban aron dili ka hukman. Ang kaluwasan nga atong nahubtan igsoon atong pasalamatan. Dinhi ka gitawag sumonang ug sa kuan pa taas noo kayo ka. Dili taas noo nga nagpagarbot sa uban, kung dili taas noo ta sa atong pagdaig diha sa Ginoo nga nahiusa ta, mapasalamaton kag dako niya. Mao gini pinaka importante sa atong pagkahiusa dinhi. So dinhi sa lawas ni Kristo nga gitukod sa Ginoo, gitawag na dinhi mabasa sa Biblia kuno sa 3:15 nasulat na. Gitawag dinhi ta gitawag. Dayon paghuman tawag sa mga tao iyang gipahinuna. Sumala sa Episo Kapitulo 1, versikulo 22 o 23. O siya nagpahinuna sa tanang mga butang aron mahisakop ilalom siyang mga tiil o naghimo kaniya nga ulo ibabaw sa tanang butang alang sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Gipahinuna ang tanang butang dinhi sa iglesia lawas ni Kristo. Manang welcome ang tanan. Bisa kinsa sulod. Dinhi gipahinuna dayon. Nalista na. Episo 1:22-23. Diha ta gipahinuna. Gipahinuna ang tanang butang. Paghuman og pahinuna, gipahimutang na dayon niya sumala sa Diyos nun nga katungdanan. O sa iglesia gipahimutang sa Diyos una ang mga apostoles, ikaduha, mga propeta, ikatulo, ang mga magtutudlo, o ang magbubuhat o mga milagro, o ang pagpangayog mga sakit, o ang pagtabang o pagdumala, o ang mga pagpanulti o nagkalain-laing matang sa mga tinulungan. Nagkalain-laing matang sa mga dila. Sumabasa nga dinhi sa lawas ni Kristo gitawag kita. Dayon gipahinuna ang tanang butang aron mahisakop ilalom sa mga tiil sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa iglesia lawas ni Kristo o iyang gipahimutang una ang mga apostoles aron mahimong sakop sa lawas ni Kristo o mahimong mga matawag na siya o sumala sa 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Now, you are the body of Christ and member in particular. You are a particular member of the church, the body of Christ. So matawag na tag-membro sa lawas ni Kristo kay nahiusa naman ta. Sumala sa Colossus 1 Corinto 2:27. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Matawag na taglawas ni Kristo. Kaya nga naman, kay ang matagpo sa kaninyo bahin o membro sa lawas ni Kristo. Kung sa diay
matawag ta og lawas ta ni Kristo kung na membro. So kung dili ta membro, di kita matawag og lawas ni Kristo Hesus. Sama ni Apostol Pablo nga dinhi siya nahimong apostol. Dinhi siya nahimong ministro sa lawas ni Kristo gani. Dinhi siya nagsakripisyo sumala sa Colosas Kapitulo 1 versikulo 24. Nagtingon. Ginakalipay ko karon ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. O dinhi sa kong lawas gipuno ko ang makasakit na nakulang sa mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Nagsakripisyo siya. Asa siya nagsakripisyo? Sa lawas ni Kristo. Nga niini ako sumala sa gingon ni Apostol Pablo na himong ministro sa Dios ng katungdanan nga gitiyaw kanako alang kaninyo aron sa pagpahayag sa higpit na pulong sa Dios. Dinhi siya na himong ministro. Dinhi siya nagsakripisyo sa lawas ni Kristo. Dayon, doon na kita'y paglaon sa katapusang bersikulo. Ug mao ni ang bersikulo nga atong inyo natong ligon nga atong gihawiran gumikan sa ato ang inyo nato mga igsuon nga paglaon nga atong gihuptan. Efesos 5:23 nag-ingon. Kaya ang bana mang ulo sa asawa maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo o siya mao ang manluluwas ni. Mao nang buliskuhag ta. Buliskuhag ta sa panahon nga makadungog ta walay relihiyon nga makaluwas kay gisaaran niyang iglesia. Ang iyang kaugalingong iglesia nga gitukod, iyang gisaaran niyang luwason nagpasabot ng iglesia o ang iyang kaugalingong relihiyon nga gitukod makaluwas. So dili tinuod nga walay relihiyon nga makaluwas. Mao na maigsoon, tudluan mo nako og unsay ato ang ipamulong sa mga tao nga mutuo ni anang mga mensahe. Makadungog mo, walay relihiyon makaluwas, ingon dahil ninyo nga, brother, sikpiat ka na. Naakay punto, pero nasayop ka. Ang punto ni mo, kay mutuo man kag walay relihiyon makaluwas, sa ato pa ang imong relihiyon, di kinakaluwas. Ang kasipyat ni mo diha kay walay. Diba? So ayaw gamitang walay, kay nga naman, makahukom ka sa uban. Imong nahukman ang uban. Kaya nagtuo man ka nga ang imong relihiyon dili makaluwas. Ingon ani ang saktong mensahe ni anak. Ayaw aron di ka makahukom sa uban. Ingna brother nga. Mga igsoon, kining akong relihiyon dili ni makaluwas. Mao na siyang realidad. Mao na siyang punto. Mao na siyang pulong nagigamit sa dautan o mga mini na mga ministro, mga igsoon nga ilang gigamit aron aron ang kadaghanan sa mga tao mabrinwa sila mo nang bisag asa ka bisag unsang klase nga mga ingnon natong mga tinuuhan dunay pagtulunan bisag dinhi sa atoa nga wala gyud makatugkad sa balaang kasulatan. So ana lang ingna brother ayaw ing nagwalay kay naigitukod ang Ginoo iyang gisaaran nga iyang luwason. Kung mutuo kay relihiyon dili makaluwas, ingna akong relihiyon dili makaluwas. Kay kung pastor magani na siya sa pagkatinuod lang mga igsoon. Ang iyang mga membro kung magwali siya mga igsoon, kay mahadlok naman to siya makahukom na sa uban may siya walay relihiyon makaluwas, makahukom na siya sa uban. Di ang iyang pulong ato, mga igsoon, kining atong relihiyon, dili ni makaluwas. Ang mga membro maghuna-huna sila. Dili ni makaluwas. Hindi ang tanan. Di ba?
Dili ko makaluwas. Kung nagwali ka, pero mo na realidad. Mo na siya ay tinungod. Nga pulong. Anak mga kanang walay rin makaluwas. Mo na tinungod. Kung makanungod mo na ay magwali, anak. Nagtuo siya yung relihiyon di makaluwas. Maka-impirno. So mga ako ang dakong hagit na itong tanan na igsoon nga sa atong pagkahiusa sa lawas ni Kristo nagi-organize sa atong apostol Roselo Mendoza ni atong March 17, 1966 o natukod kini ni atong tuig o year 30 to 33 AD founded by Jesus Christ. Sumana sa balaang kasulatan. Ang referensya ni mga igsoon, unsa may referensya sa kasulatan nga natuman. Wala imposible sa Ginoo ang tanan niyang mahimo. Daghang moingon ako ng mga kauban ako, mga amigo na ko nga lahi mga kaning denomination man sila nga. Di ko mo to brad og na si Jesus Christ ang inyong founder. Mingko sa tao dili mahimo, apan sa Dios wala imposible ang tanan niya mahimo. SIC registered number 28999. Church, the body of Christ, founded by Jesus Christ, na rehistro sa Securities and Exchange Commission. Dili pagbuot og tao, kung dili pagbuot sa Ginoo. Paningkamot sa itong apostol nga ma-organize dinhi sa Pilipinas, wala matukod sa Pilipinas. Ayaw mo gamit og tukod. Kaya nga naman, wala siya matukod dinhi sa Pilipinas, kung dili dito sa Jerusalem, natukod ni atong 30 to 33 AD, Anyo Domini. Founded by Jesus Christ, siya ang nagtukod. O gituman kini dinhi sa Manila ni atong tuig 1966 bulan sa Marso pitsa 17 mga igsoon. Muna ligunon ng tatong matag sa kakaugalingon sa pagmensahe o ang mga bersikulo at ang timanan kay mo siya pinaka-importante na maka sangyaw ka o makaminsahe ka sa mga tao nga diin mga pulong na gusto ta nga mo paambit pero gumikan kay watay mga bersikulo tando-tando lang ta. Pag makadungog tag walay relihiyon makaluwas. Di ba brad? Paghawid sa itong abaga, bitaw. Wala nang natawa, wala na bitaw. So atong tunan ang walang kasulatan, Episo 5:23, timan i-sel-sel sa inyong alimpatakan o taguis inyong kasing-kasing. Makasupol mo sa mga pulong na pwedeng padlungon ni anang bersikulo mo. Gisaaran sa Ginoo nga iyang luwason ang iglesia lawas ni Kristo o tinuuhan sa Ginoo. So pwede ka magpahayag, no? Kana lang o sa bersikulo. Dayon punan pagini mo Mateo 16:18, common kay nga bersikulo. Nagtukod siya pagatuturon ko ang akong iglesia. Manghinaot